debosyon ron sa Dios Amahan, gani ang usa ana ka grupo anti-Catholic Church. Niya ang usa ka grupo pro-Catholic, pero daghang mga theologians nganing question. Ngano man tungod aning tekstuha sa Bible usa ni pero napay daghan nga niingon si Jesus, ang nakaila kanako nakaila sa Amahan, ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Yang ano mangita pamunta sa Amahan. Di ba? Ya, murabag gipamisa ko, kadaghan ako nakamisa anang mga grupuha, napay mga madre, nasay mga pari nga nagpromote ana mga obispo. Nya niingon ko pag misa nako basig nagtuo mo ha nga kun dili ta magdebosyon sa Amahan wa makumpleto ang atong debosyon sa Holy Trinity. Kay si Jesus mao na siya ang Amahan. Nya basin pa unya sa ato unyang pagdebosyon sa Dios Amahan, basig gatuo ta nga separated ang Amahan sa anak. Nga kun di ta magdebosyon sa Amahan, ariratas anak magmahay ang Amahan. Di ra bagin na mo itinuod. Si Jesus iya ginang giklaro samtang buhi pa siya og hangtod karon sa pagpadayag sa Espiritu Santo dinhi sa simbahan, tanawa ra na mga liturgical prayer sa simbahan. Di ba? Kanunay gina nga Amahan, di ba? Bisa kani nga itong pagampo mo bitang niingon ko ani ilis-ilisi ni inyong pagampo dire kay i-address gyud sa Amahan. Unya pinaagi sa anak. Lagi na siya. Ngadto sa Amahan, pinaagi gyud sa anak. May pagbuot mo sa nas Ginoo, motong paghimo na to diha sa atong altar, kanang retablo, diha man ay naong sa Dios Amahan, tos babaw, numdo mo, ingon dayon si Father Glenn, pais, ilisin ang naong pais sa Dios Amahan. Ako nga naman siya, liturgically speaking, wa ginaong ang Dios Amahan. Ilisi lang nag-Holy Spirit, kanang dove, or kalayo, unsa dab lang kay kayo niya masunog plano ning simbahan. Ako kuha na lang dab na lang mo na dab atong giilis, wala na to katong naong sa Amahan kay wa man jud kuno naong ang Amahan. Kay nganuman ang iyang naong mao man ang naong ni Hesus. Ang naong sa anak mao sa nay naong sa Amahan, pero lahi sa atong sit up kay kita manalitaron kita ka ng anak gwapom ning anaka or gwapam ning anaka, ikakita nimo sa Amahan sa wa man maliwat. Di ba kani sa silingan ni liwat ni ang anaka ni. Posible man na kay tawo man god limited. Nya kay ang Ginoo perfect man. So unsay naong sa anak, mao na nay naong sa Amahan. Pasabot pagbuot sa Amahan sa iyang infinite wisdom and power. Pagbuot niya nga kinsa tong iyang i-claim nga iyang anak, mao na nay iyang presence og mao na sa nay iyang naong. Iyan ang pagbuot, di na ato. Nya kay kita gihimo man sad taniyang mga anak. Si Kristo begotten Son of God. Kita adopted sons and daughters of God. Iling niya imong tupad. Ing namudawat ka nga adopted daughter or adopted son ka. Ing na kuno magpa-adopt ka Ginoo. Ing na. Oh, daghan kay nato magpa-adopt sa yawa dili is Ginoo. Nya unsa may atong banding sa Amahan? Una ang sakrament. Kanang mga sakramento, labi na ginang bunyag, mo na atong unang banding. Sama sad ni Kristo nga ang iyang banding sa Amahan mao ang sakrament. Kay kana magong sakrament, ang meaning anang sakrament nga gipahaom sa atong experience, the visible sign of the invisible God. The visible sign of the invisible God. Mo nang sakramento. Nya inig pagkatao ni Kristo, nahimo siyang the sacrament of the Father. O na nga ang makita nga imahin sa dili makita nga Dios. Pagbunyag sa nato, pag humagbunyag, nahimo dayon tang sacrament of the Father. Ang makita nga naong sa atong Amahan. Gay kaduhang lingi. Pangutan na imong tupad, ing na nakakita kas naong sa Amahan diri sa akong naong. Ing na kuno. Natanaw nimo nako sa akong naong ni sa Amahan.
Labi nagwa kakabayad si mong utang, naong si Hawa. Asa liwat. Nya unsa man say banding nato si Yawa. Kung ang banding nato sa amahan mao ang sacrament, ang banding sa nato sa Yawa mao ang sala. Ang sala. Nya kining sakramento mga igsoon muhatod ni nato sa pagbuhat kay ang sakramento nga dili nato i-translate into action way kapuslanan. Muna sa bunyag naa nang tubig, naa nang kandila, naa nang lana, naa nang puti nga panapton. Kabantay mo kanang nagpabunyag? Pulos na mga actions man na. Wala mo kibawa na. Ang tubig, ang action sa tubig, unsa man? Cleansing, paghatag og kinabuhi. O kana. Uy, nabuyag naman. Uy, nabuyagan. Ay, karon gikuhaan ako sound. Nya kanang kandila, unsa man na siya? Ang kahayag, tigbanwag ta. Kanang sama anang counseling, pagtambag, maminaw tagtambag, kay mo na hayag nato. Ana, hinay na noon. Unya, ang kanang lana, kanang ihid-ihid nga lana, mao na ang pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Doon na sana sila lain nga mga functions. Ang pagkahari, ang pagkapari, mao ang pag-ampo o pag-antos, ang pagka-propeta, ang pagsangyaw o ang pagsaksi sa pulong sa Ginoo, ang trabaho sa hari, ang paggiya, bungas, gugma. Kanay na. Mga actions man gunagod. Katulong lingi. Sige, pakagtrabaho ron. Sige, pakagtrabaho sa imong sakramento. Ang sala, kanang sala, buhat man sa nang sala. Buhat sa nawe, ang sala, buhat. Unsa mang buhata? Ngilad nga buhat. Buhat sa Yawa, panglibak, pandaot, kasina, panaway, pangbutang-butang, pagdumot, kalaway, kahakog. May karon, unsa man inyong gitrabaho ron? Ang sakramento o ang sala? Hay may inyong sighag trabaho kada adlaw ba? Ang sakramento o ang sala? Kung magsige na kag pa-color sa imong buhok, kung sa imong gitrabaho ana. Sige na kag puyo-puyo diha, wa mo'y kasal kasi imong gitrabaho diha. Sige kabit-kabit sa imong gitrabaho. Sige pasaylo sa mga sala sa imong kauban, kung sa imong gitrabaho. Sakramento. Sige kag panghatag anang imong sweldo ngadto sa mga way sweldo, kinsay imong unsa nang trabaho sakramento. Sige kag tabang ana mga taong manuyupay. Imo silang tagaan og suyuponon unsa man ang trabaho Yan naay tawo nga naglunli kay gibuwagan sa bana unya imo sang kuyog-kuyogan, imo sang tupatuparag higda aron malipay. Unsa man ang trabaho Sala dili. Di na sala. Lami ng trabaho Oy, sala gyapon na. Sala. Sige mong uyab-uyab nya wa pa mo'y kasal, sige mong tinukhangay kay aron lang gyud malipay ang inyong kaugalingon. Unsa man na? Sala na dili. Sala. Hinay kay tingog mga kanahan. Pero sa atong pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo mga igsoon, ayaw pag-expect nga daygon ta. Si Kristo ginganlan og Beelzebul or amigo ni Beelzebul. Ginganlan sa siya giyawa. Ginganlan siya Satanas. Gani, tungod sa pagdumot sa mga tao niya nga naghingan niya Satanas, gilansang gid siya sa krus. Ano na? Og diha napakita ni Hesus nga tinuod gid siyang anak sa Ginoo. Kay nga naman, bisag gilansan niya sa krus, wa gid siya suko. Kamo, tistingi ko no. Pagkuha lang nitong tamtax, anak lang sa iyang kamot bayana ba? Masuko dili. Yawa na, yawan o na siya, anak na siya siyawa. Kaya ang anak sa yawa, masuko, gina. Suko. Pero kanang anak sa Ginoo, di masuko eh. Lorenzo Ruiz, wa masuko. San Pedro Calungsod, wa masuko. Kani si San Felipe o si Santiago, wa sila mga suko. Sa dihang gipanglansang, gipangbato sila. San Esteban, gibato, wa masuko. Kinsa dinhing banaha nga di gyud masuko sa asawa, tas kamot. Nang wa gyud kayaw-yaw ba? Lagi ka kusmod.
Pulos mo yawanon pa. Asawa. Kisa din ni asawahan, wa gyud makasuway na suko siyang banat. Asa ka mo? Sige, sugod karon. Mukumit na ta. Alay, atong ialay ang atong kasing-kasing, ngadtos kasing-kasing o gunahuna ni Hesus nga anak sa Dios. Kita, mga kuan man ta, mga adopted sons and daughters. So, sugod karon, lingay mong tupad. Sugod karon. Sabat mo ba? Sugod karon. Pwede na ko nimong ilansang. Di sana siya mulansang. Kaya mo ingon mo sana siya, ako sad pwede sa ko nimo ilansang. Ang resulta, wa na yung maglinansangay. Pwede sa kagbuingon niya, sugod karon. Pwede na ko nimo pasakitan. Siya, ako lay pasakiti. Haron malipay ka. Ang resulta, pulos na mo malipay. Mao na'y teknik ni Jesus. Mao na'y timailhan sa anak sa Dios. Nabitay ni postro nako gipakita ko sa luloy ay nganlan ko giyawa pahawa sa tanas sa padir unsa may moy kasulti ani gubot sila dito ganiha sa kanang kuan sa opisina nako ay man ko no be tangang to ikaw sikag panunglo yawa ka ana ikaw mo yawa dili na mga tao kay kana ang panunglo may lang gingon ako mingo mga matay ra mo sige mo kahangol anang yuta mga matay ra gyud mo ana sige no ko panunglo nako dili man na panunglo pagsulti man nas kamatuoran pero mo may ratag mamatay mo kada panunglo na may ratag ka Bradlito mabangga ka kana mo Bradlito ayaw da pader yawa na pader pero mo ko Bradlito ay gyud ka limot ha mamatay ra ba gyud ka di man na panunglo gud may nas Bradlito ikaw sa pader ana kay truth man na siya bisag si Kristo niingon man nganong mabalaka mamusugba nga wa pa magay mo kasiguro makalabang mo aning adlaw. Tinuod man na. Uy ginganlan man kog Satanas. Sa usay may kasulti anay pader. Nako Jesus, usagdil na. Kay ang buhat sa yawa makaguol. Ang buhat makaguol bas kadaghanan ba? Pero ang buhat sa Ginoo makalipay sa kadaghanan. Jutay ray maguol. Kinsa may maguol? Ang mga yawanon. Muna inigingon ako, sige mong pa-colors book, maguol ka, yawanon ka. Oh. Sige mong puyo-puyo diha, nya maguol ka, masuko ka, yawanon ka. Pero may ka, ala no, bitaw no. Magpakasal na ko, di na ko. Ala no, ngilad man din, di na ko magpa-colors buhok. Nindot kayo. Naidaghang kay mo at turo na ko simbahan, siya pader, tanawa pader, wa na ko nagpa-color, na ko, bati na kay kagnaong. Kaya gakabang naman iyang buhok. Buhok dari anak siya. Oh, pero pader, ang tinuod pader no, magtanaw ko sa kong naong, mamuingon dyan ko, hala, natural na gid ang akong buhok. Lipay kay ko pader na ko, kana mo, congratulations. Pasabot anak, sa mata sa Ginoo, you are very beautiful. Sa mata sa tao, you are very ugly. Pero ay kabalaka. Kay dili man na mo'y sukdanan ang comment sa mga tao. Ang sukdanan matod pa ni Kristo, lipaya ang amahan, dili ang tao. Strive to please God, not humans. Di ba? Manindog na ta mga